Bilan sa 9,000 ka mga mulupyo sa mga island barangay sa Lapu-Lapu City ang beneficiary sa bag-uhay lang gipahigayon nga AKAP payout. Apan pipila sa mga beneficiary nakapangutana kung nganong tag 1,500 pesos lang ang ilang nadawat ug dili tag 3,000 pesos o baka 5,000 pesos sama sa nadawat sa mga beneficiary sa ubang mga dapit. Ani ang report. Sukad ni adtong Lunes, nang apod-apod og financial assistance ang DSWD ug ang buhatan ni Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Cindi King-Chan sa mga AKAP beneficiaries sa 11 ka mga island barangays. Sa kinatibuk-an, miabot sa 13,369,500 pesos ang naapod-apod nga financial assistance ngadto sa 8,913 ka mga AKAP beneficiaries nga nahatagan og tag 1,500 pesos. Usa sa mga AKAP beneficiaries nga taga Barangay Kauoy nakapangutana kung nganong 1,500 pesos lang ang naapod-apod kanila nga sa ubang mga dapit tag 3,000 pesos man o baka tag 5,000 pesos ang gipanghatag ngadto sa mga AKAP beneficiaries. Ngano ang sa Olongo Island is 1,500 na din. Sa cover up daw sa Mandawi, ang nahatag daw sa AKAP is 3K. Yan, nakita man sad nako sa upload sa Near Molde sa rally niya nga nag-announce siya sa mga tao nga ang madawat daw sa AKAP is 5K. Gipasabot ni Attorney Apple Joy Collados, Chief of Staff ni Congresswoman Cindi King-Chan, nga ang tag 5,000 pesos nga gianunsyo ni Speaker Romualdez ubos man sa special program kay natunong kini sa adlaw natawhan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Samtang ang tag 3,000 pesos nga nahatag ngadto sa mga AKAP beneficiary sa mainland Lapu-Lapu City niadtong milabayng Agosto ubos gihapon sa special program aron magamit niadtong adunay mga senior high school students nga mga anak apan ubos ang kita sa mga ginikanan. Dugang ni Attorney Collados kay buot sa kongresista nga daghan ang mahatagan hinungdan nga gibahin-bahin kini ngadto sa tag 1,500 pesos ang matag usa. But now, kaning AKAP nga gi-pay out na to sa Olango for the past 3 days, wala ni siya special instructions under the office of the speaker. So si under na ni sa discussion na ni Cong because it's her funds kung pila yang ipanghatag. Matod ni DSWD 7 Regional Director Charlene Marie Lucero, ang AKAP kun ayuda para sa Kapos ang Kita program usa sa mga protective services sa DSWD nga gitumong aron maprotehian ang mga minimum wage earners sa epekto sa inflation. Ana sa 2,000 pesos ngadto sa 10,000 pesos ang posibleng madawat sa usa ka AKAP beneficiary apan magdepende kini sa professional assessment sa usa ka social worker, ilabi na kung daghan ang mga minimum wage earners sa usa ka dapit. We have to make sure that whatever available resources we have in DSWD will have to be able to benefit those who need it. So ang basihan gyud permi is the assessment of the social workers. So there are instances, and I think many of the instances murag nakita nga 3,000. Pero napoy instances nga pwede higher than that. Samtang gidasig ni Director Lucero kadto mga AKAP beneficiaries nga nabiktima sa mga fixers o baka lahi ang kantidad nga gipermahan sa aktwal nga ilang nadawat nga ipadangat gayud ngadto sa ilang buhatan ang reklamo aron ila kini maimbestigahan. Kung unsay ilang gipirmahan, mao dapat ang ilang madawat. So if there is any beneficiary nga nausab ang iyahang nadawat kumpara sa iyang napirmahan, kinahanglang mo report yun sila sa DSWD so that we can take effect the necessary investigation as soon as possible. And we do not tolerate any fixer or any person meddling in our assistance. Kay ang katuyuan sa AKAP baya muhatag yun tag support sa mga nanginahanglan. Sa habig ni Shane nga AKAP beneficiary sa Barangay Kauoy, iyang gitataw nga managsama man hinuon ang kantidad nga iyang gipirmahan ug ang aktwal nga nadawat niya nga 1,500 pesos nga financial assistance. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.